Kung basihan ang kasaysayan sa tanang bagyo sa kalibutan, ang Super Typhoon Yolanda ang pinakakusog nga bagyo nga miigo sa mihanang dapit sa lalawigan sa Sugbo, kini base sa mga talaan sa nasyonal ug internasyonal nga meteorologist. Base sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, mikalas og 46 gikan sa mihaning lungsod ug dakbayan sa Sugbo. Gipadayag ni Mayor Augusto Coros sa lungsod sa Daan Bantayan, 95% sa mga lungsod ay nagusbat ni Typhoon Yolanda. Sa laing bahin, human madeklara nga luwas na ang pagbiyahe paingon sa mihanang Sugbo, duha ka grupo gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang daling gipakatap alang sa pagpanglimpyo sa mga miali nga kahoy sa highway. Pipila usab ka militar ug pulis ang gipakatap alang sa pagtabang sa gipahigayon nga clearing operation. Usa ka adlaw human ang pagpanghasi ni Super Typhoon Yolanda, daling bibisita sa mga apektadong lungsod ang Vice-Gobernador sa probinsya nga si Agnes Magpali. Formal usab nga gi-turn over sa Vice-Gobernador ang mga hinabang nga nalikop sa probinsya sa Sugbo alang sa mga apektado sa maong bagyo. Kini si Lid Lacerna alang sa Provincial Information Office.